Radyo natin quick break. Nag-drive. Han, kiss ko, bi? Naunsa ka, oy? Nag-drive baya ka, no? Mabangga ta. Ako na lang mo kiss ni mo. Sige, sige. Kajuti. Piyong una. Katawanan. Radyo natin quick break. Sa grade 1 class, okay, if kayo ay magka-third eye, saan nyo gusto ilagay at bakit? Daghang nito bag, pero usa lang ang nag-stand out. Ma'am, gusto ko na ako nga sa akong kasing-kasing aron di na ako mabuta sa gugma. Radyo natin quick break. Love, ganihan na ako'y gisukmag. Kamaldito jud nimo love eh. Nga naman ko no love. Kiingnan ko og magdadaro. Ngano nagasulti man pud sila ana love. Ako nung uyab daw, murag kabaw. Ay kapiste. Imo ta to gipatay. Radyo natin quick break. Oh, katong mga pangit, hindi nang manaog. Doon ay checkpoint sa unahan. Ni, nya noy. Sana may mag-drive. Radyo natin quick break. Magbuwag na ta. O sige, kana pa. Ako ang balay. Ako ang umahan. Ako ang kotse. Pero ako ang driver. Pues, magkamatay ta. Dugay na siyang ako. Dugay na siyang ako. Radyo natin quick break. Maray, unsa may sikreto ninyo ni pare nga magkasabot manggod mo? Wala lang. Pareho lang mi og interes. Kung unsay ang gusto, mapoy akong gusto. Sa matong gabi eh. Niuli siya tungang gabi eh. Gusto niya away? Aw, gusto po kong away. Radyo natin quick break. Babaeng JRO ngadto sa gulang nga customer. Darling, buotan kayo ka. Feeling nako, ikaw na ang taong nga mahalon ako sa tibok na akong kinabuhi. Bisan dili ko nimo mahalon day, basta muhangyo lang ko. Ayaw lang pagpamahal. Radyo natin quick break. Paulo, wa ka na uwaw? Ako diri nang limpyo na ikaw sige lang kagduwa. Pag short tayo eh, asay makauuwaw. Ako yung manlimpyo niya, o ikay magduwa dire. Radyo natin quick break. Kung ikaw, doktor, saan mo pagsulti sa imong pasyente nga dili na magdugay iyang kinabuhi? Makulay, makulay ang buhay, ang buhay. Makulay ang buhay sa kabilang buhay. Radyo natin quick break. Dok, nakainomdom ka pa na ako? Ooy, ikaw to akong pasyente last year. Mangutana lang unta ko, Dok. Pwede na ako maligo? Radyo natin quick break. Mga polong nito, Makloy. Mga polong nito, Makloy. Marunong man at magaling. Mamamatay din. Radyo natin quick break. Manang, pwede ko mongayab sa imong anak? Dili pa pwede dong, kaya nag-eskwela pa. Sige lang nang, maghuwat lang ko dire kung mamuhi na sila.
Radyo natin quick break. Kung siya mangutot, Amerikano, Excuse me. British, Pardon me. Spanish, Dispinsa, amigo. pero kung Pinoy, Hoy, di ako'y nangutot. May untag mamatay ng nangutot, no? Basig ikaw. Radyo natin quick break. si Mrs. gisagpa si Mr. Ayay, nagpa mangkahan. Kinsa man na si Emily niya magidam ko gabi Si Hani baya, pangalan na sa manok nga akong gipustaan, oy. Pagkasunod adlaw, gisagpa na pod si Mr. ni Mrs. O nga naman sadhan. Imong manok, nanawag. Radyo natin quick break. Paulo, itudlo sa mapa kung asa ang Pilipinas. Yes, ma'am. Dool ra sa Pacific Ocean, ma'am, oy. Very good. Ang pangutana karon class, kinsa ang nakadiscover sa Pilipinas? Si Paulo, ma'am. Katawanan. Radyo natin quick break. Doktor sa mental, buutan kay ka nga tao dong. Imong giluwas ang nalumos, pero way swerte kay naghikog Japon sa CR. Namatay di ay, Dok. Ako ra mo tagibitay para mauga. Radyo natin quick break. Usa sa mga bata ang nagwa og kwarta sa akong pitaka. Sobra na pod ka handa. Nganong maningahan ka man? Basin ako day ang nagkuha. Siguro kung dili ikaw, kay may nahabilin. Radyo natin quick break. Uy, day, nganong wala ka pa man nagpakasal? Dako naman ang tiyan nimo. Ay na, dili mo sugot iyang pamilya day. Kinsa, yang papa o yang mama? Iyang asawa. Radyo natin quick break. Advisory. Pagbantay sa bagong modus. Sa SM parking lot, dunay duha ka babae. Bantay gunin ninyo, mga gwapa og siksi. Mukalit ni nigduol nimo. Unya, sayawan ka, muparayg-parayg, mukidat-kidhat. Ang usa magpisil-pisil sa imong likod og muhonghong. Unya, ang babae nga naa sa imong atubangan, tutukan ka. Hangtod nga makalimot na ka sa imong kaugalingon. Kung makamatngo na ka, wala na imong pitaka. Nawadan ko pitaka ni aging Sabado, dayon pagka Domingo, laing duha ganiha. Ug karon, ubalik ko sa SM kay mopalit ko daghang pitaka. Radyo natin quick break. Mga pulong nito, Makloy. Mga pulong nito, Makloy. Daig ang taong marunong at nagsikap sa taong Mongoloid. Radyo natin quick break. Nak, unsa man ning zero sa test paper nimo? Nay, dili mo na zero eh. Nahot din manggod si Ma'am og star. Gihatagan na lang ko og ngon. Radyo natin quick break. Mga pulong nito, Makloy. Mga pulong nito, Makloy. Don't talk when your mouth is Close. Radyo natin quick break. Mga pulong nito, Makloy.
Kapulong ito magloy. Magtanim ka ng maraming damo dahil dumarami na ang... Mukhang kabayo. Radyo natin, quick break! Sa museum, nakabuak og vase ang bugo. Naratol ang caretaker sa museum. Hala sir, kapin 500 na rabang idadaan ang vase nga mong gibuak. Og nitubag ang bugo. Mao ba? Hay, salamat. Abinakog bag-o.